Wala'y breakdown! Una na initinog mo siya! Itong katawan ko, kaibigan, sa tuwing kagulan, naging sampayan ako! Ang aking katawan naging sampayan na ng aking damit. Iyo mo na? Asa naman naroon ang kaluwasan? Kaluwasan ang iskutan, kaya ba sila nilirasunod? Pasagan na sila at imanatag na! Paganda! Napagaling kay paganda galing! Di na ito ba, bro? Paano kami makaingon ni? Usa sa mga guidance o kaya para mabamatudan ng matanga sa magbalantay sa kanyang kontinuod na giling. Mao ka ng mga matanga sa iyas. Paano kami 100%? Ako makapamatogit ko. Ang Espiritu sa Diyos na sa mga landong Pangulo sa Papa Paulinong Golgapay. Yamon kita kadaya karulia sa bagong ngalan. Kaya nga naman, iwan niya Biblia. Kugma, akto ang mga landong Pangulo sa Papa Paulinong Golgapay. Nakita mo sa pulong sa buhat. Mukaw siya guling, mukaw siya balangoy, mukaw kamuti. Kaya sa mga matang sa makalanon, mas maayo pa yung mas siguro ang iyang mga membro. Nga nagkatuban na kapalibot niya kanya kaysa siya. Na inyong pamamay nga na. Manoon na nabi, bisang pagbaho, bisang pagwiligo, makasunod. Yan ang makaistorya. Kaya mo makainabi. Pag nalay katunol material, di nakakinan ng mga iyo. Why sukit-sukit? Tinakaman na ang tusalis na muli ni Membro ka na to, asa kami kanina. Pilipos 2-14, inunahin mo niyang tanang butang. So wala'y pagsukit-sukit di pagbagolbol. Mula'y kalipay sa itong Ginoo. Kalay ko na nga itong Ginoo. Santiago 2:10, Santiago 2:1. Idawatan ng mga tao. So wala'y pagpinalabig, kaya ang Diyos ay pinalabig. Kalay ko na nga itong Ginoo amin. Roman 12:6. Okay, salamat kayo, Brother Douglas Sarutsa, no? Kung iso nga sa ka piniling nasod. Sa mulindot kayong mga mensahe, no? Kabahin sa mga pagpanghatag. Kaya sa mga nangutana sa salamat kayo ninyo nga nangutana mo. Karang mga paghatag o katinawan sa mga nagkadayang ng mga pangutana. Okay, iso karon diha natapos na karong mga gutlo, ang panahon nga gihatag sa tumagsoon ng madili katoliko sa panahon nga yung mahatag mo sa kapambit sa inyong mga pagtulungan o mga tinuruan ninyo. Kaya ito may pasunod ng mga oras karon kantong sa paghuman mao ang summary o rebuttal sa side sa Catholic Faith Defenders. Ang wata kami mao ang sa kahindo sa Catholic Faith Defenders na itong kaubansan sa pagtulong katoliko. Kaya minsan sa magtutupo na ito Tumiliano Senior Anas Garitas. Maraming salamat, Brother Nicolao Lasanius. Usa sa bako o buntag kay hinungdan ngano gibiyaan ang tinuhuang katoliko mao kining kapulagon sa maong simbahan. Buri pasabot kay dili man perpekto ang simbahan, doon naman kayo mga kakulungan ang namunuan sumala sa kasaysayan, dili gyud perpekto na agoy mga apan mao nang gibiyaan. Mao nang gibiyaan. Sama sa usa ka asawa kaya nakita niya ang iyang bana nga murag wala mo nihimundan. Ako maning biyaan. Pangutana, sakto ba na? Dili siguro. Kaya mapunan man ang maot. Diba? Dili na kung maayo atong bana. Ato pa yung biyaan. Nasamot na nagbugangon ng maot. Diba? Asa naman itong sa kasapit o sa kalipay magumumay. Pero dili ko rin pasabot, dili na ko rin pasabot nga mag-spoiled ang bana. Kaya tinuod nga gugmas magtiayon di sabihin sa amin na. Oh, dili po ta magsalik.
Tungod kay bawal sa Kristiyanismo ang panagbulag, ya magsalig na lang po dayon, dili na lang po magtinaron, dili po na mayo. Pero balikan ko, tungod ba sa mga apan, sunod sa simbahan ni Kristo, sakto ba nga buhikan ini atong daan? Dahil nagunggan ako, ngayon nga, dili ko no, dili good. Kay mabahin-bahin mag-aana. Oh, dili na gumayo atong kabutan sa pamilya. Kaya, punan, biyaan pa yun, ang samot. Samot na mag-uulang Ginoo, ana. Kinasa Juan 21, I'm sorry, nasayot ko. Juan 17, 21, o 21, 22, o versikulo 11. Ang atong Ginoo, gusto gyud nga maghiusa ra gyud ta diha sa usa ka panon ubos sa usa ka magbalangay, no? Katong Juan 16 ako ring basahon. Ug ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop ni ining tuhila, kinahanglan pagamanduan ko usab sila ug sila magpatalingog sa akong tingog. O usara unya ang panon o usa ang magbalangay. Mangutana ko sa matag usa na to. Kapundok ko, tinihan mo kasakupan, piniling nasod, Seventh Day Adventist, Protestante, o buman pa. Seryoso pa sa pag kamalandong aning tulungas Ginoo. O ako adunay ibang mga karnero nga dili sakop ni ining tuhila. Gusto na diya ang turin. Kinahanglan pagamanduan kusab sila. O sila magpatalingog sa akong tingog. O kusara unya ang panon. O usa ang magbalantay niini. Kinsa man ning magbalantay? Siyempre, ang atong Ginoong Jesucristo. Pero pangutana, sa dilang ibalik na si Kristo. Bukan siya namatay na banhaw rin, ibalik. Sa dilang, wapagid siya kakayab sa langit. Kanang taliabot pagid ang iyang pagkayab. Lingon ba siya na yaan ako niya itong simbahan o turin o pasagdan ako na wala na yung mangulo ani, wala na yung mabantay ani. Ipasagdan ba niya sa Ginoo? O doon na siya tao nga gihimo kung magbalantay parehas niya. Isip, vicar o representative. Juan 21:15-17. Si Pedro, iyang gibilan, gina niya, patana ang akong mga nating karnero. Pedro, patana ang akong mga karnero. Patana ang akong mga karnero. Sabi pa, ang gibilan ni Kristo sa iyang iglesia na mubantay ani, kayo sa na maging mubantay, si Pedro, isa may nanugluan ni, katanang mga pundok tinuruan ko rin. Pagkatalang, ganong usa naman yun. Ganong usa naman yung mangulo o mabantay aning iglesia ngayon sa kalibutan. Siyempre, kung daghan ko, daghan, hindi mo naman paliwas o kwan. Interpretation, muna. Ba't pasagot, bahin. No? Kung nang mangutana ko sa matag pundo karon, seryoso ba taan ng Biblia? Oh, tulad lang sa mga kakulian, tinulad ba na kining simbahan katoliko na yung mga krisis? Bukad pa sa una, bisan pa manggali, pagsugod ni Kristo ani, na may mga krisis, pero wala isa maingon nga, ini kay naay krisis. O sa matong krisis sa panahon ni Kristo? Naay gahugas, sa gusip pag yun na, pinili niya. Diba?
Di niya matasupak anang pinili. Pero kung itong tinuod na pinili, ha? Sa pinili nga 12 ka apostol, na ay galudas. Nalingon ba si Kristo nga, oy, na may galudas, nahugawan na niya itong pundok, kaya na galudas. Gain na ninyo, pag-imo na mo inyong pagalingon pundok. Wala ba na ang mensahe sa atong Ginoo? Wala niya. O sa may kiingon niya sa pinaliyag, Usulot sa 4 ba na, tuwa malimot. Tuwa ko malimot. Ang biyaan, dili ang simbahan katoliko. Ang biyaan kuno, mao ang Babilonia. Sa manang Babilonia, simbolo na sa kadautan. Huwag pasabot, ang kadautan mao'y biyaan. Dili ang simbahan katoliko. Matarong, seryoso ba ito pagsunod aming Biblia? Naabanas Biblia na kung magbilot ang tabiyaan at ang simbahan katoliko? Kaya mo, di pa rin takibon mo magbilot ang Diyos katoliko. Iyon sila, sa yun ko na, dinilihan ng katoliko kay sa yun na, nang giingon sa Biblia, misod. Kung sa yun pa rin pagkakatoliko, also, ngayon daghan na naging panuway. Daghan na naging wala kasunod. Daghan na naging katoliko na nagadik-adik. Daghan na naging katoliko na sa mga damhanan na kurakot. Ya, sa iyo ng pagkakatoliko? Basig ninyo ba nga ang pagkakatoliko maunang mga buhat na dili mo. Dili yun. Isang pagbali-baliwo na tagbansa ng libros katoliko, katekismo, waagyo tudluhi ang mga katolikong pangurakot. Waagyo tudluhi ang mga katolikong pangawat. Waagyo tudluhi ang mga katoliko o pangaliwa. Ang mga banawala, puros maayo ang itudlo sa simbahan katoliko. Ang problema lang kaya mga sakop, dili ko patuho. Mao na dili maayo ang dagway sa iyang simbahan ginisita. Yung sa natong hinuuna ni, biyaan o magtabangay noon tanay sa panglimpyo, tama sa usa ka balay. Kung mahugaw ang atong balay, ang eksakto bang solusyon atong biyaan kay madto ta sa laing balay? Kaya nami ito kay limpyo. Ngayon, ang bagay sa Ginoo na, kining katoliko, Kristo ni kanimo, man ang original nga gituto ni Kristo. Manuoy yung tataan eh. Kaya naman, gihugaw-hugawan eh sa mga sakop. Di atong tabangag limpyo, di ka diyaan na to. Kaya kung ato ning diyaan, mabalin-balin man ta, dili na matuman ang ganyang Ginoo na amahan. Mausa-unta sila, maingon na ikaw ako usa. Seryoso ba ito sa pagsunod aning Biblia? Pangutana, kinsay nakapulig sa katungdanan ni Pedro sa diyang wala na siya, na martir na siya dito sa Roma. Siya nga Pilipas, di ba naman mabasa sa Biblia nga na martir si Pedro dito sa Roma, na dili na tinuod. Bago ba? Kaya dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Mangutana ko nung kanino, pila inyong edad buwan. Edad na po, 27. Hindi ko nito kayo na sa Biblia. Dalawa, sa kakatawaan na ng pagtulong na mabasa wala sa Biblia, dili tinuod. Skwila ka, tuluan ka, history ni Dr. Jose Rizal. Mangutana, tuwa ka ng kinabuhi ni Rizal. Tuwa kay naagin na sa history, napatik nila. Hindi ko mo tuwa kay wala sa Biblia. Yan ang ako ng gisulti. Kaya ngayon namin katoliko, kailangan mo sa buhat 1.20. Ang katungdaman gali mabakante, guna ginay mo tuloy. Magawa niyo, buhat 1.20. Katungdaman gali mabakante, ginay mo tuloy. Naamang gali mo tuloy o mabakante ang katungdaman sa mayor. Mabakante ang katungdanan sa gobernador. Naamang gali mo tuloy. Mabakante ang katungdanan sa presidente. Guna ginay mo tuloy. Ang katungdanan pa ni Pedro wala tuloy. Sa dihang na martir sa dito sa Roma. Diba? Kinsa may
nakapuli sa katungganan ni Pedro. Kay na magipuli kay nasa Lucas 1:33. Ang ginghariang kuno ito, ang Iglesia ng Gituto de Cristo, dili matapos magpadayon kay Ligongod. Bisan ng ganahan sa impyerno, dili makabuntog aning Iglesia Otomina, Panuna, matapos magpadayon. Kay magpadayon, kung doon nagay usa ka magbalantay Brisyuta. Pautana, kinsay nakapulis katungganan ni Pedro, unsay gaingos katoliko, si Linos. Dili mo tuod kay wala sa Biblia. Baliton ko. Kung mo ba dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Ako, natawa ko na ito. Ito? Naglimot ko. March 24, 1970. Ayaw nagtuon kay wala sa Biblia. Oh, di ba? Si Linos. Dili si Tomas Eugenio ang nakapuli sa katungganan ni Pedro. Dili si Felix Manalo. Kasi alam ko, tinuod gini. Dili si Tatay Paulino Agapay. Dili si Joseph Smith sa Mormons. Dili si Felix Manalo sa Iglesia ni Cristo 1914. Uguban pa ng mga founder. Dili sa Linos. Mabasa ba sa Biblia ang alam ng Linos? Mabasa. Ikaduang Timoteo 4:21 atong mutahon. Mga igsoon. Ikaduang Timoteo 4, mo ba ito? O ba ito masayot, Brother Nicolay? 4:21 mo ito akong nagumtuman. Na iniingon 4:3, sila tapos na tanaw na. O, dala. Dos, ang ako sa narumduman akong unahon. 2 Timoteo 4:21. Paningkamuti ang pag-ari diri sa dili pa ang tingtugnaw. Si Yubulo nangumusta kanino. Isa may giingna ni Pablo Alex Timoteo. Maingon man sila si Pudente o si Lino. Yan sa English, Linus. Si Yubulo nangumusta kanino. Maingon man sila si Pudente o si Lino o si Claudia o ang tanang kaigsunan. Mabasa ang alam ni Nimus. Ninundong ko sa una na ni Kuan, ni Murabag, ni Sukna nako. Parehas ngalan na Ruritas. Nag-research ko taon ko kung parehas ngalan, ni pagid mo. Pati kitapuro na kung step history kay Lao mo yun. Sinimos mo yun. Dili lang mabasa na siya may nakapuli sa katungganan. Pero, alang-alang yung tag si Phoenix mo na doon. Nag-alang yung tag si Inunoy. Nasamot ng kalayo na nung kayo. Mas mutuwa ko, ang di kinahay kaya alam niya sa Biblia. Oh. So, ang gitulong sa Katoliko, mas biblikal. Kinsay nakapulis katungganan ni Pedro? Isip, usak ka magbalantay ang makita, ganit suta. Si Linos. Mabasa ba sa Biblia? Mabasa. Ikaduhang Timoteo 4:21. Uli naman, May. Basalag ba ko ang King James kay basig Lino, lahik man. Linos mo nito sa listahan mo. So, sige mo ito, magkatawanan na naman uli. Pero sige lang, kay agad ni aming litra po litra ba? Litra po litra. Naamang gato litra po litra. Dili sa King James Version. Pero may pasaluhan lang ko sa akong emosyon ha. Tao rin ko. Okay. Nga nun may maginti po buwan niya akong emosyon. Kaya matod pa sa usa ka tinamod nga professor nga katoliko aning pagsangyaw. Siya bantay lang imong emosyon. Kaya usahay na ba, sakto atong resulti pero atong debate din mo. Una nga kung nga mga katoliko din nga mahal din pagsangyaw, mga ito pasaylo ha. I'm only human. I'm only human. Masuko sa ko. Mukas ko na gunggar ko. Una ay lagi apil. Ay lagi apil ako pagkatao. Ikaduhang Timoteo 4:21. Gingon din go by diligence, Timothy.
to come before winter. Eubulus greeted thee, and Pudens, and Linus, and Claudia, and all the brethren. Linus, dili si St. Felix Manalo, dili si Ellen White, dili si Joseph Smith sa Mormons, dili si Charles Taze Rawson sa Saksi ni Uban, dili si Apollo Kibuloy sa kanang grupo nila doon, The Kingdom of God, Kingdom of Jesus Christ. O buhay pa, yun na po, may ngayon lang na iputol ka memorize. No? Dagan po ba kong isbutan? Pero alas 8 na lang doon, lapas naman doon. O namay yung hangyo po mga tanang, tagayan lang na to, no? So, abre, ang atong Okay, ka. dialog po sa inyong pangutana. Ang yun na ito ha, mga sana sa dili magbali ha. May gabi, Brad. And to be so Gusto na lang akong karoon ba katong dili karon na tima katong agi kay mungutana man sa ako kaso wala na di oras pa gusto na akong karoon kay mo ang pangutana ba. Ako wala na ko pangutana ba kung ako na siya kung pagsabot na ang mubiya sa Katoliko anti-Christ. yes. Okay. Ako pangutana mo ni Brad, hindi ni Nicolay ha. Naman ko nabasa sa Book of Revelation kabayan ng anti-Christ, no? Nilana ko na i-state kung naman ko tayo oras. Ang ako yung pangutana mo ni, asa mo tinawad ana? Kanang natulat sa Revelation o kanang tinuan sa Katoliko? Kung sa versikulo sa Revelation yung ipasabot kaya atong Basta kailangan na sa dikay ko basta kailangan sigurado ko kung naa sa Revelation na nga may tungod ng Antichrist nga magbugda na siya o milagro dayon iyang nilaw ng mga tao nga kuno siya kunong Ginoo pero di ay Antichrist dito siya. Manala higayon na nga moabot na si Jesus Christ dire sa kalibutan ana sa ikaduha niyang pagbalik ni. dili, alihan tubag, no? Dili Ako ko na mo ni asa ni tinawad ana sa inyong tinuan sa Katoliko o kanang mabasa na to sa Book of Revelation. Patubagan mo, no? Ay lang sa tawayan sa kung Wala man. Ako lang iklaro. Okay, salamat. Mamaya nga, tubag. Una, dili ka musupak anang dunay milagro. O kanang dili tinuod nga kausa, magmilagro po na. Pero dili ka question na. Pero kining Katoliko, kung doon siya yung mga milagro, tungod kay historically mo magini ang tinuod Diyos nga gitukod ni Kristo nga iglesia, mao nang nasiguro na ito, mga milagro diri tinuod. So, kanang sa Revelation, nga imong ipasabot, dili yun na Katoliko. O, basahan na ito diri sa Biblia, isip suporta, nga mubiya sa tinuod na tundok, na mauning Katoliko, labi na kanang tiniyuan yun, kaya nakahitalo siya nga kining Katoliko, mga tinuod niya, iyang yung biyaan, kaya doon na siya iyang kaugaliwang motibo, Antikristo yun ang tawag na, no? Akong basahon diri sa 1 Juan Kapitulo 2 versikulo 18 ngadto sa 19, no? Balikon ko, murag ako naman sige balik-balik ay basa ni teksto. Naglibog ko kung naam ni Diyos Biblia, hindi ko nila di basahon ba? Okay, Antikristo na dumi. Oh, 1 Juan 2:18 ngadto sa 19, nagingon si Juan, mga anak, kama, di sa di pa padayon, kini gani, sa di pa padayon, nagpasabot na nga Katoliko gibay ng pundok ni Kristo kay kini si Juan, ministro man apostol pa gani, di ba? Unya, iyang giingnan ang mga matuohon, mga anak, sa ato pa, sa bayong pangunahuna, ang mga matuohon, mutubag po, Papa, Father, sabi pa, ang ministro dahil Father, kaya waman may yung si Juan nga, mga ituon. Ang iyang gingon, mga anak, sa ba pare, Father, kini si Juan, nag-ingon siya sa sumpay. Kinikaroon, mauna ang katapusang takna. Huwag sumala sa inyo ng nadungod, nga muanhi ang Antikristo. Tuod man,
daghan karon ang mga antikristo nga nagpanuha. Busa kita sayod nga karon mao na gayud ang katapusang takna. Sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato. Kay kung sila ato pa managpabiling sila unta uban kanato. Apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili diay ato. So kinigili diay tinuod sa sato na mahawa ni sa original o tinuod na pundo. Ya, kumala sa Brunyer, katuliko na na, nagitungkol ni Kristo. Kumala sa The New Book of Knowledge, katuliko kaya na, kanang gitungkol ni Kristo. Ngayon sila, adin may mutuwa na doon kay referensya mo na. Mas bright pa dahil mo kaysa Book of Knowledge, mas bright pa dahil mo sa Brunyer, nga mga tinamod naman ang gawin mo, no? Standard reference mo gina, no? Kung hindi mo mutuwa ng Book of Knowledge, hindi mo mutuwa ng Brunyer, gusto ninyo, kamo mo yung turuan, naambot lang. No. Mas maayo pa rin mo ng Brunyer. Mas maayo pa mo ng New Book of Knowledge. Laing pangutana ba? Katapusan ako pangutan natin, mga tayo taglaing kuan. So, pagkatapos si Martin Luther, di ba, pare mo sa una, di ba, sa wapasan ng tukod o Protestant. So, si Martin Luther, matawag siya o Antichrist. Hindi ko magugong. Ako lang ginapit kung saan ang Antikristo. Pero itong specific ganitong tao, maglikay ko kay hindi ko Diyos. No? Kay sa pagtunod ang Katoliko, basta honest mistake gani sa moral philosophy, dili na sala. So, di man ka kasiguro nga katong gibuhat ni Martin Luther, seryoso gid siya nga tinuyuan gito niya. Basin, honest mistake lang. Tingali kay tungod sa mga abuso po sa simbahan Katoliko ato ngayon naglabi yung una-una, dili gini tinuod ng Katoliko kay bagong kay abuso. Hangtod ang pagtulon lang, giatake naman niya, dito na sa sayo. Hasta pagtulon lang, giatake man. Imbis ang abuso raw ta, sakto to, buyon ko ni Martin Luther, katong atake sa abuso. Pero katong atake niya sa pagtulunan, hindi na sa mutahon sa Papa, uli ni Pedro, adya siya na sayo. Pero dili tumulukon niya, ang Diyos niya ako pahukman God. Kaya kung honest mistake, na ay pag-ampo ang ginoong amahan, pasaluan sila, kaya sila masayod silang gibuhat. Kung ito ang mga inosente, posible mapasaylo. Nakapadalo ito istorya sa kinabuhay ni ako na ning apel, ni Martin Luther, basahan ninyo sa history. Ang iyang nanay, gingnan niya, iyang anak na si Martin Luther, gingnan niya nga, anak, wapin ko ano yung grupo? Kung sa'yo kitubag ni Martin Luther, ayaw. Ayaw. Tato pa, hindi siya pa siguro niya ay siya yung tundok. Higing naman niya, ayaw. Kaya niya ito higing yung nagod, mura-mura po, nahitabo siguro, hindi ko sigurado, sa unahing bahin, sa kinabuhi ni Martin Luther, murag nagbaso siya. Yan naman, labi na itong mga followers niya, nawapod na tuo niya. Diba, tanang hili, tanang gitudloan ni Martin Luther, tuo gano'n. Kaya naman kinaprotestante na labi itong kang Sarah Wesley, kang Calvin, dili na sila pareha sa interpretation. Nagkabahin-bahin po sila. Nalibo po si Martin Luther sa iyang part, sa iyang life. Mura po si Ella Monicuan ni Anthony Pizota na usa ka pare ng Katoliko na Libya nahimong pastor sa Baptist. Okay, ba naman sa istorya ni Anthony Pizota? Sa diwang nahimo siyang pastor sa Baptist, nanuwat og libro atake sa simbahan Katoliko kanang The Truth Encounter. Yan, nakadebate mga galina ni James Aiken kanang magitan ko nga Catholic Truth Defender o Apologist na sa Amerika. Unya, ito mo sa away nga istorya sa iyang kinabuhi. Katong nga hospital siya, iyang isubo itong kauban ito nagbantay niya sa hospital, ipatawag ang pari para tagaan siya kanang ututoy kanang brokolog santalaan na gali. What, no? Gitagaan siya kanang sakramento. Pangutana, kanong dinibang kauban niyang pastor mo yung ipangita? Yung mong pare, ramagod nga iya man itong gidaan ng Katoliko. So na ay posibilidad nga nagbason po si kanhi Padre Pizota, nga nahimong pastor sa Baptist, ano man. Kaya sa naging malagyo na siya, hindi man pastor yung ipangita. Pare, may yung ipangita. Nakaurban niya kami.
kung magduda mo na kung isulti ninyo, research mo na. Okay. Dahil kami ko gibutang niya sa internet about anong itabuha. Dokumentado na mga igsoon. So, napay katapusan pa ang tanong, pero mapitin lang oras. Katapusan na lang siguro. So, akong pangutana agad ng gabuda sa tanan. Ang ninaw karon kay kami pag tuki mga katamaturan. Barugan ako na si Kristo. Ninong si Kristo na gamit sigilan ko kamo sa tinuod. Nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Mao kana atong pangutana gaber nga tubaga na ingon man ang kasulatan. Gamit sigilan ko kamo sa tinuod. Na mas maayo nga magpahawa ako pag inok ako. Unsa may katubag mo na kadunggan pang mga suporta na atong ipapanana. Kasi buti mo ipasabot sa imong pangutana. Ngayon si Kristo, gani sultihan ko kamo sa tinuod na magpahawa ako. Unsa may katubag mo na si Kristo mismo namulong. Ngayon, mapahawa siya na wala siya nagbilin o kailangan. Ibu ka anak istorya. Aso na sa teksto para gud mo mapan. Ano istorya? Hindi sa samtang nabukad pa kasi itong Biblia, ako ngayon nga, siyempre kay matay ko to, mabanaw na yun. Umiya na po siya. Pero nagbilin siya o kanang baikal niya, representative, Manas Pedro, 1 million of 15-17. Dili si Tomas Eugenio. Sige, guys, kini mo man ni ato yung kano no? Atong basihan ang Bible man. Nilang si Kristo sa Mateo 23 versikulo 39. Gani, kay sultihan ko kami nga dili na kami. Makakita kanako pag-usap. Hangtod na magaingon kami, dalagon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Tinuod na kay Tuhan langit ron, hindi naman ginatong sumakita, pero wala na yung problema ng bisikulo ha. O bitaw nga nagpaabot na siyang pambalik para makakita na puta. Okay, mo man gila imong tubag. Dili ka sa kadong pangutana. Ngayon ang Juan 16 versikulo 7, ngayon si Ginoo sa Kristo. Gani, kami sumpihan ko ba sa tulong? Mamaya ang kami na matahawa ako. Kahit kung dili ako matahawa, ang mga laban dili magana kanino. Apang kung matahawa ako, siya atong ipadala diya kanino. Tinuod nga po na, mao na ang Espiritu Santo na, Diyos, kana na Diyos kami kasabot. ang Espiritu Santo dili sa Tomas Eugenio, no? O napadala niya itong Pentecostes, no? Kana sa Biblia. O mao na hinungdan nga kasaligan rin ang simbahan ni Gipuko ni Kristo. Kay ang Lugia Espiritu man. Maubitaw na nga kanang pagtulungan sa mga murmurs o Iglesia ni Kristo nga nahitabo ko itong total apostasy. Kung na manaon, kuhan mo na, blasphemy mo na. Kay marunong gi-insulto na ito ang buhong sa Espiritu. Kaya nang ka ang nag-iya sa simbahan Gipuko ni Kristo Espiritu din sa iyo na nimog na total apostasy, napalikod ko na ang Iglesia Gipuko ni Kristo. Kaya itong Felix Manalo, wala matalikod. Isugban. Okay, na. Natalikod ko na itong Iglesia Gipuko ni Kristo. Lona na kinanglan na anak ko ko na propeta. Anak ko ko na yung anghel nga si Manalo. Kaya ito ko ka sa Adventist, Illinois. Tugot na manaon. Insulto na na. Kaya gumaguan ko itong sulti ni Kristo na. Padalaan mo na ito, Espiritu Santo. Kaya importante mo ng Espiritu Santo, doon ni Lugia para nili masayop o panudlo ng iyang iglesia. Kaya kung pasagdan lang ng mga pare, manudlo, mabulasok pa yun. Kung sa ilarang gagamihan, musikat pa yun na. O bito na, personal teaching ng mga pare, o sana hindi magparehas. Pero ngayon, official, kanang lamdag sa Espiritu Santo, nag-ausap po sila. Pero personal nila teaching, mahimo hindi sila magparehas. O nang, magdebate po na sila. Pero official, magisterial teaching, nag-usay na sila. No? Kaya hiya mo na sa Espiritu. So kanalang, o sa di pag-uhingkit mo tapos, alang niya itong, sabi na itong nag-text na ko na, ang ano ko na itong programa sa radyo, nawala na ko na itong alas 12,
matag Domingo. Pasiluan lang tuwagin ko, kapahipaludaan na ito na atong ibalhin. Mo nabalhin na ang oras sa itong programa sa radyo. Matag Domingo man to, alas 12 na to, alauna. Taod to, atong ibalhin ng alas 6 buntag. So, ang atong programa na giuluhan ng Gansahayag sa pagtulong katoliko, matag Domingo, alas 6 na sa buntag na to, alas 7. Una ginang programa sa DXDR. Unahin mo, tuwan, ayaw mo lang yung dayal, anong ulang sa Diyos, kaya kung dayal mo ito na, tingali wala pa kay, kuhan ba, signing out naman. Kaya, basta Domingo, signing on ng DXDR, mga alas 6 naman yun. Una nga, kung dayal mo, mga alas 6 talaga dito, no? Kaya kung dayal mo, alas 5, singala mo, asa mo naman yung signing out pala. Kung mamila mo sa akong programa, ugma, no, Domingo man, itong ining yung kanayo pagka alas 6, timing yun. Alas 6 ganito, alas 7, matag Domingo. Usbando, isip panapos, ang simbahan ni Kristo, sa pagkakaroon, sa di pa ang pagbalik, daghang pang krisis. No? O gumulagboy mga linya diya sa Matthew 13. Nga nga gingirihan din sa yuta, sa dili pa ang iyang pagbalik, na ay makita nga duha, sagbot o trigo. Doon pa sabot, doon ay mga dautan, doon po yung maayo. Kung muingon mo nga, kining katoliko, doon ay kapasara ng pagulagway ni Kristo, ayaw yung tanaw sa Kristo eh. Ang katoliko mo, mutulong ginana. Yan naman, kaya sa katoliko, makita ni mo mong dua, makasasala, ito pa, katong gulagway ni Kristo nga, mga sagbot o trigo, kumuna mga santos. Kumuna mo ang Diyos, then tunan pa ng Marcos 4, nga ang gingrihan ko ni Kristo sama sa mustasa, liso ko no, nga iligi, ito, itanong ng mutubo, mahimong labing dako, nga sa Kristohanong mga pundok, unsa man na pundok na natuman yun na mahimong labing dako. Di ba? Di magyapon na ito na imain, kaya magbuhat kita gato. Maging magbuhat pag mag-iya-iya tayo kaya ang hala, dili sa inyon sa pari, di ba? Ano yung maging mo tagato? Sino alam ko ha? Ako, minahan ko nito ako kay Luis Katuliko naman ko sa kwarto. Sinuhan ko pari. Pero mauna mo ko, kay kanari rason ba? Bili mo na kaluwasan. Kalawasan. Kung gana, mayroon ng rason. Ikinagita ko iba ngayon, nagpari yung kakabwag. Di siguro pari ang tuling na to. Kaya isa ako, manahilig ko ani. Minyo naman ko. Gitawag ko ani, lagit. Ang pagpangalagad ng Ginoo, dili man kay pari lang, no? Naging mga ito ka, mahimag yapon pang evangelis. Ito ang kay evangelis sa Katoliko. Diba? Kanara yung sa Sanchez. Evangelis na. Katoliko na na. Kanara si kanang sa Ilsaday. Sila. Ilang taon ba ang Ilsaday? Hulog ko. Mike Bilarde. Katoliko ko na. Pero sa ako may ibawan, protestante na kanli. Nakatuliko lang nun. Mauna. Dahil ako po tayo ngayon, ang ubang pulutan mga pondo ko, mapil pa rin Katoliko. Pero pili lagi hapon nga, magrupo lagi hapon mo, tao doon hapon, magbuot mo sa inyong alam, pero ipasakot yun sa tinood na pondo. Kaya mo mo ganun mabasa din sa Juan 16:16. Kaya kung wala masakot mo, pasakot yun, para mausara yun pa. Para malipay yun ang Ginoo na, usak ka pa nun, ubus sa usak ang magbalantay. Dili kayo mag-idya-idya ba? Magtabang na ito, kaya ginigong simbahan ni Kristo, kaya doon ang mga iba, yan nung nagmata magkasasala. Simple lang tumaga na. Ang simbahan ni Kristo, ato nang ipanaging ubus pataro. Ang simbahan ni Kristo, hospital of sinners. Ano man, kay ang atong mga sala, nga ka na mga, dili, muna mga sakit-sakit, ayun na sa mga doktor, mga atong mga evangelist, mga pare, o mga na. Kaya mo man sila matudlo, spulong sa Ginoo, o kamo po, kung mutabang po mo sa inyo, kung katoliko na mo, mga doktor po mo. Ano man, kung mutabang ng limpyo, para mawala itong mga sakit-sakit ng sala. Hindi kayo mga silpo ka, kaya saan ka natamang sakit ito? Ang simbahan ni Kristo, maoning katoliko, hospital of sinners. So kay hospital of sinners, maayon, ganit na kita hospital doon. Kung nagpasakop kita sa simbahan, kay hospital doon. Ganda na, katulang, no? Sino ako nga nataas, o katulang dagang salamat, o sa mayong gabi, o sino ako. Kung sakit kayo mga pulungan. Salamat, usban ko mayong gabi sa tanan.
Walang suman, Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kaya naman salamat, Brad Benitez. Anong, sabi pa tayo tapos, no? Muhatag tag komentaryo gamay. Tungod lagi kay nag-apas mo tag oras dun eh. Kaya gamay na lang sticker tungod sa mga oras sa mga karang question ba. Dahil ko pa sa gaya ko ganina itong obserbahan, kung yung question may tungod lagi nga ang gamiton ko na pinulungan o bibigyan nga mabasa kanang kunon. Libog na kung sa kunon, nagsultihan na sa sticker doon eh, na ang binisaya nga kuan, kanang Katoliko, ang binisaya nga Katoliko, mo na pagpakailap. O nga, kaya yung pagpakailap, kung sa inyo pa, universal. So, kanang tayo sa kuan ba, nalisal sa mo question, kaya kanang pagkatanahan, sigo na sa tubag nga may tungod sa kuan nga ang Katolik, dili na binisaya. O nga, nahog naman ito nga, naglangan ng sa oras. Para sa datong kuan, kanang ningon ta nga, kanang ang ipasabot dito sa Biblia na yun lang si Pablo na kanang sama nga ikaw misaksi ka na ko sa Jerusalem, misaksi ka dito sa Roma. Unya, mangutana pa yun nga, wala ka makatuwa, wala man ka makatubag, Brad, kaya nga no, wala man dahil mapilang ibalhin. Unsa man na ibalhin o ka na inisaksi siya dito sa kuan nga maro man sa buta. So, ato bang una-una ang question na dili ta makalangan-langan sa oras ba? Di ka pilara ka speaker atong padagan pantamunod pa eh. Dili na nga ito accommodate. Ito akong kuhan pa nga. Kita mag-question ta, ako sa ito, paano po nato ningon na. Pero ato lang likayan ba? Maningkamot ang malikayan na ito. Napagana itong migo, ganito maka-istorya pa doon eh. Tungod lagi kay nakapas ka sa oras. Sila sinipulong, Father Sergio Adriatico Miliano Sino, Tualias Moritas, sa mga panahon sa paghatag, palagay ang pag-birthday maroon na doon na sa komentaryo, salamat kay Lado. Kaya sa mga batang matapos kay doon na tarito sa koleksyon na mga piliminason na doon na may kanta na ma-open o wala o kirato. Ito ito baro din na sa itong pagtuong Katoliko, nagpadayon niya po na itong Catholic Bible Study sa matag-adlaw Domingo, alas 9 sa buntag, tamang sa alas 12 sa Katutuhon. Data sa Room 101 sa St. Francis, kaya matag-adlaw Domingo, nagpadayon niya punta. Kaya, ako mga papasalamat din sa mga nagkadayan mga pinubuan karon na nanganin mo karon sa pagpartisipan kaya itong Bible Association. Palagay sa pagdumala sa tulso ng Ibanso Manal o sa mga nagkadayan na nahilong success ng Bible Association. Salamat kami mo sa bayang gabi kanatong tanan.
atong mga tugalimon diya sa atong bisensya sa tulawang mga tulgaon. Pinagi sa ngalang samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Amo lang ito abahan. Dahil salamat kayo nining panahon nga nagkatigo na sa kami sa matag-adlaw nga Sabado ng among Bible Exposition. Panahini kayo na itubahan nga kini moturog sa maso sa liso nga mustasa o modako nga magbungahon kini sa kanunay. Wala din yung matagusan na mo din karong nagtapos agyahan mo kami nga makabatong kami sa kadasig dahil sa pagtuon sa mga santos na tulong o sa pagkamati sa matagusa. Wala din yung dahil sa kamaturan nga mong gipangayo o nga mong gipangandoy. Agyahan mo kami pinagi sinong balaan sa Santo na makabuot na mo ang kamaturan. Wala din yung katumagso na mo nga wala din na nakikuban ka na mo na sila ang talang itumahan, giyahan mo sila na makamatong pagkabasi sa pagtulog lang kanina. Kayo kami na itumahan na kami nga mga makasasala. Kiling ipangayawag kusmatan, sinagi sa mga natos Jesus, among Ginoo manuwas, tuwan sa panabang sa mga santos, o mga santa sa mga langit. Amen. Ang samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi ka na itong tanan. Kuan siya, sort of ka na, in addition, para di gyud ma-offend, di gyud ma-misinterpret.